Mandaue City officials gustong magpabilin lang sa iyang posisyon si City Treasurer Atty. Regal Oliva. Sa istorya forum gilusad sa City Hall karong adlaw natuki ang tabi-tabi nga ibalhin og assignment si Oliva kinsa taod-taod nang nagserbisyo sa syudad. Matod sa mayor, pipila ka buwan ang nakalabay migawas ang istorya o gani siya mismo. Misuwat ngadto sa Department of Finance, Gihangyo niini nga ipabilin sa posisyon si Oliva tungod sa natampo niini sa opisina labi na sa tax collection o revenue generation. Diya ay gipasabot sa mga opisyalis wa pa hinuon sila magkadawat og order mismo kabahin sa reassignment ni Oliva ug nang hinaot nga ikonsidera kini sa Bureau of Local Government Finance. Sa iyang pagka City Treasurer, maayo og dagan dunay synergy between sa local chief executive o sa City Treasurer. Because of that synergy, ang atong collection ni taas. We've spoken with Atty. Regal, di-contact na niya ang nga naagyoy directive na ibalhin siya. We hope it's not true because wala pa kami nakadawat po to any document. But nako kayo ang loss sa Mandaue.